Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Uban sa atong mga tagsa-tagsa ka mga pangamuyo, atong iapil kanunay ang pag-ampo nga ang kalibutan maluwas na niining pandemya nga atong giantos. Apil sad nato sa atong special nga pag-ampo ang atong mga benefactors and donors uban sa atong mapasalamaton nga kasing-kasing mohangyo tas Ginoo nga tagaan sa dumta sila og daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios among Amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang sinugdanan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong manluluwas ug ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, matuod kong anak sa pagtuo, ang Dios nga atong Amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kaninyo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay man akong giila nga takos ug gitudlo aron mag-alagad kaniya bisan tuod kaniadto. Siya akong gipanamastamasan, gilutos ug gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtutuo, ug wala pa ako masayod sa akong gibuhat. O gibubuan ako sa atong Ginoo, sa iyang naghingaping grasya, o gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma, nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, bantayi ako, Dios, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin.
Ikaw mao ang akong swerte. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Tudluan mo ako sa dalan ngadto sa kinabuhi, sa kapuno sa mga kasadya. Diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. O gisultihan sila ni Jesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kung ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katao, ambi ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ay paborito na kong salida sa una ni Jean-Claude Van Damme, kanang blood sport niya. Ang usas iyang training kanang taptapan ang iyang mata niya, mag-fight sila niya. Mas deadly ang dating kay may na kay siyang mukarate o wa na siya pananaw. Murag ug sakto tong gibuhat ni Jean-Claude Van Damme, murag si Kristo murag masayop siguro ni nga ang buta di kagiya. So kining atong
physical nga pagkabuta, pwede ni nato ma-overcome pinaagi og sungkod, pinaagi og other senses. Pero ang gipasabot ni Kristo dinhi dili lang physical nga pagkabuta. Nga naman kay mariplisan lagi na og laing mga senses na naguro yung mga buta nga magsigig text nako. Oh, bitaw mga buta may na kayong mo text. Wa di mo kibaw na. Yes, why ninyo buta-buta? Di ba maka-text gihapon mo kay mo replace man ang ato sa mga gadgets na nasay voice ana o ang imong dunggan kakuan niya kining imong touch kay bawo man kas mga keypad sa dapita. Kana day mga buta nga may na kayong kuan og kaning kuan piano. May pa kay mo adjust sa mga dynamics. Kita gang may mata di magita ka mo adjust ang dynamics. Siya pas-pas pa kayo. Pero buta. Na magani roy buta nga magduwag basketball. Mo pwede ra lagi na siya. May buta, may nakaimubasa. Hikapon ra niya ang kanibang niyang papel. Pero tig yung mubasa. Kaya naman say pamaagi unsaon pagsuwat para sa buta nga ang sense of touch ra mo ilang gamiton. Porting mo basa, may pangmubasa sa ato mga lector. May sa mubasa atong lectors, pero ang buta usay may kayo Kay physical man nga pagkabuta. Pero kung ang ato na ganing spiritual eyes, the eyes of faith, mao na gani mo'y mabuta, di gina mariplisan. Why senses sa lawas nga makapuli ana kung mabuta na ang atong pagtuo, ang atong espiritu. Spiritual blindness. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, mihisgot siya, pasiuna niyang suwat ni isa to? Si Timoteo. Niingon siya dire, nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanakog kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako kay dili pa man ako magtutuo. Buta siya ba? Di pa siya kamaong mutuo. Moto ang ending, imbis nga si Kristo mao'y kahayag, iyang bugal-bugalan, iyang panamastamasan, iyang gilutos. Ang tanaw niyang Kristo, murag kontra, murag kaaway. Kay di pa man siya magtutuo. Importante kay ning pagtuo Kamo, magtutuo mo ron, dili? Pusgan. Wa ninyo bugal-bugal is Kristo. Niingon ra ba si Kristo, nabilanggo ako og inyo kong giduaw. Niduaw na mo sa mga binilanggo o nagbugal-bugal mo, nagsalikway mo sa mga binilanggo. Duaw mo? Nya, di mo musalikway sa binilanggo kung muanhas inyong balay. Aron muhangyo nga mupuyo. Musalikway dili. So kung nagliningi ay buta ka kay si Kristo nagwiniingon, nabilanggo ko inyo kong giduaw. Kana pang gisulti ni Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos sa inyong isigkatao, mao'y inyong gibuhat nako. Labing ubos sa inyong isigkatao. Unya, kamo, kanang inyong silingan, sigig pangawat sa inyong balay kay manuyupay. Unsa man, nahigog mo na? O naglagot na? Labing ubos biya na. Mangawat good in town, aron lang taon makakaon, aron makasuyop. Sama, naglagot na mo niya? O nahigugma? Na, ana na. Unya, unsa man na, nabuta na sad ka, giangkon ko ng Kristo, gigutom ko,
giuhaw ko, nagmasakiton ko. Kanang mga adik, di na masakiton di ay. Iparihab magyana nato kay naay sakit, nya naluoy ka na o naglagot. Kita rabab ato rabab may ratag matay ni buang-buang. May ratag mamatay. Anaon? Lisod na kayo. Di na makontrol. Purti na yung yawaa. Labi na yung girip ang imong anak nga dalaga nga nag-eskwela pa in town, nya gipatay pag yun. Saan na? Maluoy pa ka na niya? Uy, tubag. Oh, tanawa inyo mga naong. Ako, maluoy ko. Oy, may pagnisahan na lang to, pahulay nga dayon. Nga naman, mga butata, daghan ang mga tao nga kunuhay nagsigig simba, ako sigig misa, pero nagpabiling buta spiritually kay ang pagtuo dili tinuod. Unsa may tinuod nga pagtuo? Kanang mahigugma na ta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo higugmaa kana mo'y pagtuo. Ang pulong na gani sa imong isig ka tao or ang imo bakang pulong mao nay imong sundon, buta ka. Muna matud pa ni Kristo, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. So ayaw pangambisyon nga mulabaw kang Kristo, nga ang imong pulong, ang imong knowledge labaw sa pulong ni Kristo. Hangad katuna ang iyang pulong. Be a student to Jesus who is our divine teacher. Mo na gitawag og discipleship. Pagpakadisipulo ni Kristo, sunda o sa ang tanan niyang mga gipangsulti. Nya mo graduate ra ka. Matud pa ni Kristo diri, sagdi lang, mapariha raw niya kas imong magtutudlo kung mo graduate na ka. Makatapos na kas imong pagtuon. Kinsa may mo desisyon, kinsa may mo hukom nga ni graduate na ka or nahuman na kas imong pagtuon, ikaw o ang teacher? Kusga. Ang teacher. Nya kamoron, unsa man mo, tinun-an o graduate na? Sus, naiuban na to din, hitiwasuno na. Wapag yapon ka graduate. Kaya nga naman, wa kapasar, siging hagbong. Oo. Unsa may atong mga exams. Karon na mga estudyante, gipaningkamutan sa ato mga educators nga doon na kunoy actual experience. Kana bang experiential teaching. Mo na nga i-immerse sila og mga actual nga trabaho og accounting ka na kay gitawag og OJT. Unsa tawag kana? OJT. Sa di pa ka mo graduate sa accounting, kay pila na ka oras nga i-require ka nga mo trabaho ka kumpanya, way bayad niya kanang ikaw pagani mo bayad usahay aron lang ka maka OJT. Nurse ka adto sa kas ospital, midwife ka, sige sa panghulbot anang bata, panghulbot anang bata. Kami ra yung pare way OJT. Unsa may amo? Kolekta. Kolekta. Sugoon mi. Kolekta. OJT day gyapon ay. Bisan na nga sa seminaryo, i-immerse man mi kada weekend, kada buwan, kada tuig, sige ginang immersion. Mabitaw ni Aaron din si ning buutan nato nga parionon si Father kuan sa seminaryan sa tawag Seminarian Charles Quison sa tiplido ani Quison hapit naman ni mapari pero depende mo pasar siya din pangayuan man taan evaluation tanaw ninyo pasar ka nang nawa tanawa, di ba? Kita na mo, nga naman, buutan man, nagtrabaho man sa kinabuhi, nga gipangtudlo dito seminaryo, iya man gitrabaho dire. Sige na magtutok niya. Sabi, pasar pa dyan ka na siya, pasar pa dyan ka na. Nguna, human ani, karon sige pa nag-serve na ko, kaya ako may iyang teacher, ako may iyang senior, o sige nag-serve. Pader, sa may buhaton pader, may buhaton pader, may buhaton. Anak,
Sunod ani, din aning patuog pare oy. Sa kog diktari pa dir pare ko pareha gud ta. Wala naman ay wala sa ning iwan on. Nato ra ba din ning pare sa una dikon mo sa to. Wa sa to ordinahig pare, Father Leo Lo Archie nagpuyo po to din og mga 6 months. Or doon naman sa tikausang gidahasan siya nga to panahos pandemic. Pero din sa to teacher gihapon to og kaning disciple nga principal. Before siya giordinahan pagkapari, nagid tay evaluation. Daghang ito evaluation dire. Pasar man. Daron pari na siya. Karon ra ba balhinonon ra ba no Father Leo? Adto na ra ba siya sa katedral karong pizza 14. Mga pizza 13, di na takakita ang Father Leo din doon na tayo himuong despedida ugma ang iyang despedida mas alas 6 sa gabi siya magmisa niya ato siyang anang tawag nato bag ipakita nato ang atong gugma kaniya tambong tas misa labaw tanan muhog kas kolekta atong ipabaw niya kay para gud nang mulakaw ang imong anak unsa man kana na kay kwarta ana man day tanong ang pare wa day magkinahanglan kwarta sa to amo gud kolekta dito pader why siguro wa pay siguro no kita nga nagmahal ato gyud siyang pabawnan na ang tanang kolekta anang misa despedida niya sa alas 6 sa gabi ugma kun buhi pa na siya kanang atong ipadala niya tanan. So kamo manimba din dili inyong anhion kaon kay umatay kaon. Kanang ang inyong anhion kay mo pakita ko sa akong gugma ni Father Leo kay dako kay siya natampo dinhi pag-develop dinhigid siya sa dihang nag-develop pataaning atong simbahan. Kauban gid nato siya nga naghago nang dako kay siya og natampo. Kamo sige mo paminaw niya bright ko kay ni Father Leo nindot kay na siya mga punto inigwali nga mamo to baka mo magduka-duka kay wa man sa ko mo celebrate niya. Pero daghan kay siya nahatag nato no. Ako daghan sa kong nakatunan gi kaniya kay anang na magid siya yung mga qualities nga wa pagid nako makatuni og mga abilidad nga wa sad nako mapuy pa kay ubos-ubos ra man gid taon kog abilidad diha sa seminaryo kani sila mga kuan man Tagalog mga matitinik. Ako sige mala kog katunok wa ko di ko tinik. Sige lang katunok. Na atong pabawnan na kay sama ni San Pablo pagbiya sa niya didto sa Tesalonica ba to gipadad-an pod siya iyang magamit ingon siya wa man ko magkinahanglan ani pero salamat sa inyong gugma kanako mao ni atong pagpakita isip simbahan ang apil na sad ning ato mga online parishioners kay sige ra ba sa mo paminaw ang Padre Leo dia sa live streaming ato sad siyang pabawnan i-send lang ng inyong mga donations nga rin ako moabot na lagi ni Padre Leo no ato lang ng kuwaag jutay komisyon ba joke lang ing na lang parang Padre Leo ni Padre di man mo katambong ugma so ato mo sa nang i-live stream paminaw lang mo da live streaming pero ay mo kalimot pagpadala nana niya nganong ato man ning himuon si Padre Leo ni graduate na siyang pagka-estudyante usa na siya kapangulo usa na siya kagiya magtudlo sa mga tao ug manghinaot nga kaming mga pare dili unta mi mabuta ang pinaka dako ra ba kay makapabuta namo kinig yung garbo kanabang muranag kami mo'y Ginoo kami na maoy hawod kaayo muranag di nami maminaw sa mga ubos di nami maminaw sa among teacher nga mao ang mga ubos nga mga tao Mother Teresa of Calcutta naningkamot to serve the poorest of the poor
Nga naman, the poorest of the poor, para niya mao si Kristo. Kamo mo ba na inyong gitanaw ron? Nga mga bata din magsigi og duwa-duwa din karon nag-anam na rabag kadaghan ang recruit man sa hinoon. Sa una tulo raman unta na sila duha, na karon 7 naman magpanon-panon. Naka-recruit na raba. Masig sunod simana, ma-times 2 na. Unsa may inyong tan-aw ana din gasamok-samok o maunay atong representative ni Kristo? Maghubo-hubo ra ba na usahay? Di magsinilas. Hapon niya pag-uwan lang, ligid gid nila nang naadihang yuta niya maglinaw-linaw mo nagjutay di ana o pamagid kay matarong nato aning buni na di ana nga tubangan, hala ligid gid nila niya siya pader ano, kami pader lingaw jud kay sila ba sus murag yung mga langgam nga way mga pako na sigig ligid-ligid ana perti na gid nilang humura niya unsa bay tan-aw nimo ana nila unsa na sila mga samukan, mga hugaw, mga badlungon, nga bisag unsa ingon di lagi pwede mga bata ron panguliin taon mo ngadto, molipot lag kadiyot na sa dana. Ay mo pagso diri kay ubasa kayo nya mga dapsot ning ato mga muaris opisina, anha na gid noon mag-standby, mag-meeting pa. Ay unsa may tan-aw ninyo ana? Mga buangon na, mga badlungon, gahignaw, mga way batasan. Ay mo pangayo anang diha mga tao ha, ika-Domingo. Ay gid mo kuan pangayo na unsay di mangayo. Kada gid na isakyanan banaan gina. Anaan gina siya. Nya unsa man ato nang gukuron, ato nang panghapakon kay mga badlungon, mahimo kang giya nga buta. Mga bata kana nga nagtubo og niingon si Kristo, ayaw gid ninyo tamaya ang gagmayng bata. Kinsa tong magtamay sa gagmayng bata ang inyong kontra ang akong amahan nga atua sa langit. Kay ang ilang anghel nga magbalantay atua kanunay sa atubangan sa akong amahan. Kinahanglan kini mga bataa makat-on gini sa paghigugma sa isig katao. Sa una pag-abot na ko diri bag-o pa ko pag sugod na nila gayaw-gayaw diri. Ako dayong ingnon, dong, ali ra ko dong. Kay magsagbot-sagbot lagi usahay. Kanang ilang leader layo kay nagdistansya nako pirmi ginang 20 meters. Nigabot ako dinib, tuanan na dito dapit may CR, panglingi ba. Idlas kay ignaw. Nya mo abanti ko dito jote. Dong, ali ako istorya ta aambak din ang atos koral kato dito atong kuan kasada, dagan din ang ato nya maniid na sa kuan ako dinib, balik na sad. Mura bang mga manok nga idlas. Oy, karon magsige na kog agbay-agbay perti ng anara ay pada 20 bi hatag dayon kay og di nimo hatagan masuko niya na ato gunang amo na awa na anad na kayo apil man ganani katong ato dihang panguag bugas katong pagpanghatag na tog bugas nakahatag naman tag mga 800 ka mga tag 5 kilo pa. Nya nagpakapin man ta ato mga kuan kanang mga noodles, sardinas ug kana giripak man to nato. Sila mo itabang kay dia, kamo nakatabang mo to. Oh, mao na mas may pa sila. Tabang dag maayo, ripak. Kadtong hatod nato diri og mga mga mo deliver ato mga 5 kilo nga rice. Sila mas sila dia sila tigalsa, ngari. Modaog man la tag 5 kilo. Kamo nakatabang mo galsa dia. Oh, tanaw, agyo po. Sige tabang, nya karon sige nun, pader, gay mig bugas. Nakahinomdom sa kunako. Ang inyong mga ginikanan gipangtagaan man siya, kami diay. Karon pa sa ko kinomdom, karon ba yung gutlua. Nako ang kadto day mga lay minister nga nitabang og distribute. Nya kadtong mga nitabag putos. Amo mo sang gitagaan sila tabag bit-bit kada adlaw nya tabag putos wa man di tagae yay buta naman tingali ko ani ana ba kato gani mga tanod sige pito-pito diha aton tagaan sila wa matagae sige lang sila dagdagan-dagan
Di bitay permanenteng 20 ato, usahay pa gani mo 40 pa. Oh, anak. Pero gahapon sige slag hangyo, dir, bugas bi. Bugas. Nya siguro wa lagi mo ilabot ani, basi giniglakaw nga to, moingon sa to sila. Daw kay pareha sige mi bit bugas, wagi tagai. Basig mo balik to rog wa pa to patyas maginikanan, basig mo balik to diri. Tagaan tingali to na. Kung sa tagaan na to? Wala narabay sobra dito. Ato to tagaan hatag ita na mga kuan kay dinhi wagi apil-apil mo anhilag mga yug bugas. Simba mo dai. Wow, simba pa din bugas pa din. Wagi koy malungag pa din. Nganong sa una nabuhi lagi mo nganong karon di naman mo mabuhi. Bugas pa din. Bugas anak. Di ra bagyo mulakaw. Napay uban masuko pa. Wata sa spader kay say mo desisyon. Unsa man hangtod kadlawon inyo kung pahuaton diri. Anak. Lakaw nga to. Kasabaan ng mga sekretary. Hangtod kadlawon inyo kung pahuaton dinhi anang pare. Kana masuko ka na. Ayaw. Si Kristo na nga naninghag nimo nganong sige kag katog diyang paria ka gahuwat na ko nimo diri kay pakana ang gigutom. Mao tong pagbata nako sa pader naninghag diri nya nilakaw na ra ba ingon sa ko sa una mirisi. Aklaro kayo butag yo ko no. Og mobalik to karon ako na silang ingnon nayo ganib tagai dayon kay si Kristo na. Agad mo klarong suporta sa akong bagong kausa. Ginamanindog na ta. Mga igsuon, uban sa dakong kalipay, pasalamatan ta ang Ginoo nga atong amahan nga nag-amuma kanato ug naghatag sa tanang butang. Busa mo ingon kita, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, nga matabangan sila sa grasya sa Dios sa pagka matinud-anon sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nangulo sa atong nasud nga makiangayon silang moapod-apod sa mga bahandi niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang mga pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa mga atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang kanila nga nangamatay na, nga dad-o na sila didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Makagagahom ug mahigugmaon nga Dios, ikaw ang among kusog ug paglaom. Ihatag ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo o nga makahiusa kanamo kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Sana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios
uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga nasa mga langit, agday ko ng imong ngalan, buabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayngon sa ang halanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, bili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panaginig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga palawat kanimo, apan ni pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Dili maong akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Dili ang akong tubo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer.
iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang sa atong nadawat divine sight. Diyos nun nga pananaw. Kanabang makakita tag Ginoo diha sa labing ubos. Nya mahitabo ra ni kanunay kung ang atong kinabuhi mahimog yung estudyante ni Kristo. Pasabot, magsigi tag paminaw, magsigi tag sunod sa iyang mga pulong. Update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance nga nahalin as of yesterday, September 9, ang atong halin miabot na og 14,829 slots. Ang ato na lang nahibilin, tunga-tunga sad 14,671 na lang. Ang ato aning gisulti nga ang atong birthday gifts maning Mama Mary, so ang iyang birthday 1-month celebration. So hangtod ni sa September 30. So pwede pa mo makahatag og katulo, kaupat gikan karon, no? Mahiubos lagi dayon mo kusmo dayong mga naong inig istorya natong muhatag pa mo. Nya ato sang ipahibalo sa makausapa nga ugma pohon ang despedida para ni Father Leo. Importante nga motambong ta sa despedida mass sa alas 6 sa gabi. Nya muhatag mo sa inyong pabaw ni Father Leo. Nya ay na lang mag-appeal sa kaon. Basin sa di na mapaigo. Joke lang. Apil gyapon ta pero wala siguro mga to lang ko tagod og naa. Ug wa sad ay la sa magpamugos kay kamo pay magdespedida, kamo pay magsigigiyaw-yaw. Maning kamot lang sad ta. Nya mao na atong himuon ha. Ugma pohon atong ipakita ang atong gugmang Padre Leo kay iya man sang gibuhos ang iyang paghigugma isip parokyal vicar dinhi sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.